Ginoo kog luto or daghana kaadyo kinahanglan ni si Jag repiron kay majug dato ta. Sayang-sayang tagluto. Aning di pa man panes ani nga sangagon. Oh, ming paghuwat pa ni kuy kaon ming jay kanonoy maguna-una diha. Ani sika paghuwat tong nay duno. Simuton kay dalig na. Entonces na. Pero wa pa man. Aning sangagon. Namday si Bujas, dahago na magkadong mapalit pas tindahan. Karirang, ahol at nga ad-aron. Lami naman eh, batangan dahil asin o bitsin kamay. Wala lasa-lasa po ba? Adi amaday paywa na maday lain. Sabi ni Layon Tiger man eh. Sabi ni Layon Tiger nga diyan. Kita nga nagpanakot. Ahos na good. Pwede naman eh. Ipangsapot. Pintag sa joke. Aday kusina. Araghan na gumigas. Mauna, kaya bisa nga sa ibutang ng tuwas iring. Bagyo sa sulubog ma. Isapot ang bana. Kaya ano, ang nga tuwa man na. Ilagasa man ni Pangutang. Una, umigas na. Ito malagay binatuog gabi isa. Muto, kay camping me. Pag uli na mo, agam ko sinagipoy, anas umigas. Mura nag-umigas, o kaya nagatibok po, Jo. Buang mangilog na magbayad, di man magbayad kila. Salinim ganyan sa bagjo, ilugan pagkadut. Katawa na lang, isang napungat na pagkog apil. Ano sakita ba din maak? Hindi na, miski mauran, ilagput pa. Yung taon hang bana. Wa man day tayo uwil daddy. Wa man day tayo uwil. Meron to. Ano ay mga uwilon? Meron to. Wah, gigamit das sang adlaw nag-adobo kog batong. Na pa mag-isa luto way. Uwil hani ba ning bada ni? Ano sa itlog? Ha? Ano sa itlog? Palit ka? Oo, mo palit ka. Pili na lang magsibutas para lagi. Sibuyas, itlog, og uwil. Kuwang madaymig ingredients. Mauna kay mga laagan. Maadyo kay gahaling daan. Usahay ra pa kay high blood ra pa kung maghaling daan eh. Kay di mo siga da Jun. Namuot kung rigi sapat. Pala malay. Pag sorry jaras abuhangi pamaak magtails umigas. Jara sa kita. Sabi di sa puton. Kay alas city na nang huli kas camping wa pay pamahaw. Ato kali kay na bahaw. Ora man gutoy gisahon. Tangag itlog, breakfast na. Kano na tagsibutas guys para lami. Sus, nalang ka mga kulokoy. Ha, mga kulokoy. Nating sining sibutas jud. Helak yung mga tadani. Hapdo sa mata. Tiing sa katong uwil kay gamit ko ni sunod ay nagpistulang karana wa na buskag ng itlog war ay sabara good ming wa pa gani pamahaw wag tag-ijas bayin nga imong gi kalat-kalat dagi ikaw na nun day mag aliwaros paghuwa tuwaan man si imo kinuutabangan nga lubad di man maghuwat ng babaan na ako gani mapangat tuwaan ra jud ka nang ilaga. Lagi sawa kagi pamaak na kog hakot. Buang ning baja. Lagi. Gaan lagi ka anja. Di lagi magsig saba kay suro kagang dugo. Ano ba kadto magsige magsaba? Yun na lagi yung sapot. Yun nagsapot.
Manghipos mo ko na ng mga kalat at tagikas camping na ipang buntaw naman na. Sa puton man. Lamig ahang ko ano? Lamig ahang ginis ano? Lame. Wa na sapot. Kapag na ko. Ngano man? Lami sa puton pa. Kapag. Kaya gipamakas umigas. Pritong danggit. Ja, nukos gihapon. Hi guys, padung mi karon nag-deliver og mga kape na. Daghan ba japod, daghan na ba japod inahali na mabuaw. Tanawa. Na nakibaw-kibaw na ba japod. So madto mi karon sa bay, si Undoy ngitag ilisan. Ahara ba ning mga nilabhan? Ahang hinayhay. Si Jamay naglaba pero ahang hinayhay. Di ahang nilabhan gyapon. Tama ka. Hoy, panagsara na siya makalaba. Oy, bisag amang sabot si Jay manglaba, mutabang na kog labaron. Kay, lahi naman dahi, ug bana na mo. Sa uyab pa mo na pa mga kondisyon. Nga na, ug imo naman dahi, bana na mo. Ug maminjit na mo, balahi naman dahi, maminjit na mo. Kay, murang di pa ka mo batig kaluoy, bag makakita ka, ito anak ka mo, lisid na, nagtutuwan lang nila ba. Nga na, munang mutabang, raghihapon sa pa kay magdako na rin, bulkik. Tugang bulkik. Kini ba guys, bulkik ba, kaila ba mo bulkik? Wala, gang buhok na nga upaw na maguruk ko, kay gang buhok na nga puupo naman. Ang dadun daris ang bag kang isu dari kay gasa na sa mga bata kay wa ko lang ikagasa. Andi pas jaka ajo dake mo dake pa ni. Gamay naman si inang nabilin diha kay na unsa ba pus bugoy panglarot man. Diha poy katong dening unos bitaw ang kusuga nga diha kunoy kanang buhawi kun dito sa dawis. Na grabe gajud luoy gajud na kay nga balintong man si ina nga bulintang man si mga punuan luoy diha na pang gipang sabit. Ag uban na matay pud katong pag-abono ni Undoy nga wa matarong. Salamat dara nasatag sang bag. Ganaan mapokusod lang bitaw haghang mga cellphone power bank nga kana bang maghimor bitaw kas imuhang mga buluhaton na maghatod og baligja mag-deliver og nga na. Pasensya na jud man dayang porma guys. Gusto man po ko mangarti usahay pero kuan magod aliwarusan na magud kun sa mangarti kun hay kun sa maglakaw-lakaw ra kus init. Magpadara kog mga kape nga na mga pahumot ja. Ang na magkabulingit na hinuong kog magpagwapa bitaw kog tarong mo nang porma nga ni ra jud ang porma mo ra jud ang porma kay daghan mo koy mga buhat. Og kuan ni noon pero na mga event nga na mga matutag mga kasal mga nga na mag-ilis man jud hinumpog ko pero kani magwang vlog kita na mga daily vlog man jud ni ugon sa kasi ang pumas adlaw-adlaw ka nang diskarte ko kumorta insaon nga nga na ra jud pero mulakaw pud mi nga nagnay mga kuan magpagwapa man pug ko sa una magsige jud ko pagwapa mo nang uban mo nga na sila nga kuan ako no kanang nalain ako no ba kay kuan ako no pagwapa nga nalain naman pag kinabuhi dar sa bukid kay pangbukid naman pud ag katong dato pa ko sa Manila kay na ko kuan nagtrabaho opisina mo uli nga na di magpagwapa ka jud ko sa ta magistorya guys kay nay nagrusto sa hangin nagpatubil sa mi guys kaya mo motor wa na sabaw di na ni kaabot sa puti kita ba to ta na isdaan na to mo palit isdaan sa kaya ang ihatag ni nanay ba panuwag pa ni hapon ba ja ato pa po ko man ni hapon ron manang palit ko sudan tagpila naglitro kuya 91.79. Uy! 91.79 raman di ay arang barato hara. Sa binali hapit na kumatikangkang. Ijara sa una sa 40 pa ni mo reklamo jud ko nga arang mahala. Karon di na. Karon di na wa na may ikareklamo lalo mga 91 79 tapos. Aran na mo jud mahala ka adto. Go choice na. Wala ka jud kay choice kay di maka abot og asa og di ka motubil. Upalit sa kog isda doy mo na nako jag kwarta ha kay wala ba ko ikabayad naman ni jag kwarta ag sukli dagtong ikuan ag sukli dagtong itubil mo ipalit og isda gang pormasos. Ag mga tagali sa gipuan na dyan sa pormang bulingit pero sa diraman. Hi, Majong Pales. Wa malagi is ama pa pagabot ninyo? Amo palit ra kog isda. Hi. Nagkagwapa man? Di si Jason ni Bill, magwapa pa meron. Asus, kagwapa rin judaan. Gwapa daan. Hi, nag-isda oh. Ajo nang dagko ka ajo. Waday po ingag ka nang igo-igo ra ajo na ran ka kay gang kwarta barato ra. Gamay ra ang kwarta. Wala naman ni. Sama na kanay galong-galonggong. Tuloy. Pwede ra ang ununan. Ajo nang bulinaw kay nagkaan mi kinilaw ganina. Anak kilaw. Kanarang tuloy kay ununa na. Mias bulinaw uy. Nagpila magkilo na ng tuloy di man na tuloy di ay. Jama lamang ko. Budloy. Ang bantuloy man dayto budloy tagpilang kilo. Pilang kilo ani day? Budloy. Isa ra. Ununan ba? 1 kilo. Fresh.
Ara, day, usa kilo ko na iya, day. Isa ra ka kilo kay Asas gaga, nagbarbaro. lami mo kuno unan. Gray. Ay, karami. Hi, insa man ay mo baligja? Tanaw ta sa baligja guys, ugon sa ni tanaw ay baligja. Kasabay ko naghimo ra ni? Di. Kasaba balls, tagpila pa ng tusok. Jeez. Palit ako, Pila man. 50 pesos. Sudok si Lupin, kaya ang dados ba, ang igasas mga bata. Doy, baris ate, doy, 160 isda, doy, nga 50 kang lino. Minja nakalin? Ulitaw pa. Ulitaw pa? Daga, dili lutaw. Agay, binuangan mo dyan. Kalin sa madjud, daga ulitaw. Ulitaw dyan, ulitaw dyan. 10 in 1, 12 in 1. Tanawas, sticker. Palit ko nga rin guys kay wa man ko di sa kong palit pan madyo man ni kay Blanghoy man ni. Ikaw lagi naghimo de. Ato rang undi pa nga bayad ha? Ewan si Kuan. Nga naman. Unday, palit ko lang kaniti. Unsa man makapagahi ba na? Aw, nasa may tubag. Akalatak ko no. Ah, namura wa ko. Bao ni jangan ngano na jangan ngana na siya. Pero na uli na? Pila len? 50 kalino. Palit man ko kuan ka sa babol. Kare regalo na. Huy. Basig na may bulang huilin ka nangita mas antik puto. Ato lagi sila ka marjon na kaan. Jaki sa may mo puto. Di nagod bulang huyo nagod di nagod ni puto ho na. Ay puto ko ni jang gusto. Ade lot ngungo ko ante manglarot ni. Darat lang ni. Salamat. Tag lamang hundred bayad. Aw sukli. Pila may sukli adto nagkapsangin natang sapi kay na. Lurat jud atong mata sunod adlaw. Okay, dan nagatang isda guys. Ana pa ko sukli. Ara man jang dakuag isda. Ano pa? Mahal naman jud ni. Di ta ka afford. Sagot ko dito sa mga diabetic. Hoy, Lino. Napapalit pa ganit ko. Palit pagalilen. Kailangan mahalinan lens. Ah, lino kaning lakaw naman kaling nga dapat gani customer. O pag ganit. Sa tangan na dito. Human naman gudoy. Huy, tana. Lagi kay bangko. Asa may magihuwat? Tanong ko sa ni isda budli. Ah, lagi. Arang uhawa to sa miti. Ah, sige. Ikaw Lin, tara nga na yung balik jalin kay mo palit sa ate hutdo ng ate. Ibutang. Lino, ano mahalin? Ah, sige. Kuda darang isda mo palit sa mi guys ug kananay soft drinks. Audi soft drinks. Tubig bugnaw ra ang uhawa. Karon? Ato merkado. Ara bitaw ang uhawa. Amo inom ra ko doy asa ba ko makapalit arang jeng nag-dry ang white. White lagi ang tilaok pud. Balik ka lang. Ate. Tah mo palit sa kong tubig kay mura ko kakajapon guys. Grabe. Dara guys, agamong ang kuan dang suroy ba? Dang suroy sa amo ang baligjang kape ug chok. Hajang tuloy, labuan ka ba? Hapit ko na hajang. Hi! Magandang hapon po, magandang binibini. May tubig po kayong malamig, yung 1 litro po. Kudayang isda, ginabos ng kanin nagabot bay. Haba ni unan. Ito gajon, may batasan. First come, first serve basis. Ito, ilog ko sa kagdiin mo. Oh, ay, ito pa mas ating noon. Joke lang. Si Madam. Kawawa no, grabe mag-init na. Mura ba tayo pagka na tayo giganggang? Lagi, grabe ko nagtabang. Grabe talaga inita. Ara dyan uhawa dyan sa ngatanan, mura dyan ka ganang dabdaban. Sobra na po yung kapuka. Oh, grabe. Ngumpra. Bebe beto din. Kano siya? Tukang isda ang ginamos man dyan, mo palangan-langan ta. Tinabalo na lang. Mo lagi ba tinabalan dyan, palangan-langan uli, kinanglon man dyan yung uli, kaya maunan da dyan. Diyan labi nag-wire, lutuon da dyan, kaya dyan ginamos, dyan labas. Goodbye, my beautiful friend! Bye-bye po! Bye-bye! Bye! I'm home! Ay, dyan sa kadagan doy! Ihawa sa nagtarang doy, matingin mo kanaog. Okay, then ako bye. Ha? Namali makay sa nina, be. Hala, humotsi. Mumadyo pa mo kayo nakaliguna. Kuha pa. Umasi. Masiring isdang. Iba rin ipaunang nanay kay lamigin nila ng nanay. Hindi ka na. Ano ang kapaman ni malap. Musimbalo. Ay. Andyan na raman. Uli na naman ako. Ah.
Please ka? Iubo ko, mami. Please yan. Bulkit. Kuha ko lang gasan ninyo o bulkit. Ay! Sabunan. Hinog na? Oh, hinog. Kisa mo ka sa tabol? Ako. Lima raman na kay tag-zis mong tapos. Nagkagubot na. Guys, maging mong mama. Be. Kasababol. Isa lang hawal. Kami ba? Kasababol ma. It's my favorite. Na, mag-imong papadala, doy. Kung ano, iulit na. Ganimbang. Kinsa na maris imong sila. Kami. Ako nga bata, nay. Magkakalit sila pakadagkasababol. Guys, tatay ko. Basta katatag. Ala, gigiban na sa mga gilahos. Ito, ganun mo. Yata rin tatay. Di ba ba? Hindi naman kunos din sila. Yata na mamalik. Nag-ilog na sa tatay. Kumaligo ako. Kami na kumaligo kayo. Ako kaligo ulit ito ganina. Kay giluod ko stais. Baki. Arang baki ah. Uy, lagi. Kami kang pragat tunay. Malibang lagi na. Murag tais iring kadak ah. Bising na Ano dyan? May nga na pa dyan nga. May nga na pa dyan. Diyaw. Nakahandap na laikos mga may kamprag to promise dyan guys. Mura nang gadyo kumalis ah. Dami na gamada. Ano nga lagi? Ring. Na anis ngayon. Ngaw. May nga dyan. Aw! May nga na dyan. Sana malibang naman di ay. Basta di sila espiritus iring. Di, ano gana dyan ka kami kamprag. Basta kasa kaya na may tubod sa likod. Naagay mo na isang gipalit nga sa nino. Hello. Ciao, grabe mura naman dyan Imelda Marcos. Hello. Kisama yung kaban mo simpanay? Ako ra. Yaw-yaw. Buhay mga lagi lipstick. Na magka-lipstick. Mag-lipstick ang mas man. Ah, magmas mo dahil po. Eh, gwapo man lagi sandal na Ah, siyempre. Hindi mo ko kamog mag-inan nga kapalit ko na ng kalam eh. Saan mo ito yung mga inan ay haram lang. Bawasan naman sa pumalo. Ato saan ay gino ko? Aga dahil kuang undoy. Ito ano ba sa undoy ka ha? Di baghang gipangdang. Di! Nakalimot man kunin mo oy. Haraman ka. Ay, nanadari. Pamday kong tatay mo amin. Di ay mo amin sa kong tatay. Abi ko ni uli na ka. Bilyas. Amin ko tay. Bilyas. Pagtitingin na natin. Kucho ko. Kauna, mami. Ha? Kauna, mami. Nakaun. Ana ring ako anon guys, ana ring andamon kay rong pick up dalawan ka kuan ug makay Domingo ba ug musimba man. Yan na lamang andam daan. Sala ko hala ka bigin ko arang gahi as mo ububi. Ipainom na makari nimo ay rong gahi adjust jang ubo ay. Painan ka. Hala ka nga japon nagkagwang. Katong basking. Bitano. Mahal. Hmm? Ay! Nama ko yaho. Sa mga wapakatilaw sa atong choco guys, available gyapon ni sa atong Shopee Florami. Burato. Panas undoy magpakuha ra ko unja kay magpractice mi kuway unja nga. Maduhangan ba sa kada ning gunting diha? Maganting jud big di maduhangan na ng gunting. Ha? Nag-inom man ta kag tampaw. Inom kag daghang tubig ha. Agsialya na, ato sa dudaw ha kay hindi matakdan ha. Di ha? Yan na malay tabi. Mura malagi ba huwag ka na nas dramas radyo ba? Nga na malagi. Lain na po. Shopee mo may pami. Lain na po ni. Lain na po. Love you, day. Sakay, napay sa kapuan na rin. Excuse me, be. Kaya mo kapupamot, be. Kahirong tara bagat ang pahumot, be. Sibig, be. Kaya di ko kita, be. Nangit-ngitan, magdinta na.